Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 22 na, buwan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan mga issues nga mahilabot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila maghapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan karong butaga mahigala, Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP ni pasalig nga way ihatag nga special treatment alang ni Sara Diskaya og laing 8 ka mga DPWH officials nga gibilanggo sa Lapu-Lapu City. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad lubutaga mga kaigsunan kay si Diskaya mga higala. Medyo dil alim ning iyang nadangatan sa iyang kabahin nga naanad na mga kaigalaan ni anang kinabuhi mahigala sa usa ka dunya. Kinabuhi mahigala nga naa sa usa ka rayna mahigala harianon, raynahanon nga kinabuhi. Straight to the point. Ti amo na pinaka billions gud mahigala ilang ginansya ni ining flood control projects o sa uban pa mahigala nga mga proyekto sa gobyerno. Unya mga sakyanan mga kaigalaan daan nga mga high-end nga sakyanan 40 kapin ka mga high-end sakyanan. Wa pay labot ng mga equipment nga mga dagko mga heavy equipment mga higala sa ilang construction firms. Straight to the point. Naubay-ubay ni ang mga construction firms. Ang kinig mga sakyanan nga labihan kaluho og pananglitan mahigala mo biyahis Diskaya sigurado nga adto ginipuyo sa mga 5-star nga mga hotels. Ngadto gini mahigalas kutson nga nindot kaayo nga paminaw sa iyang baga. Nindot paminaw sa iyang likod kato mga memory foams gyud mga higala. Ang higdaan ni ini unlan pa mga kaigalan nga labihan kahumok. Pero karon tuas siya mahigala sa Lapu-Lapu City Jail. Straight to the point. Why special treatment nga ihatag matod pa ngadto kang Sara Diskaya. Straight to the Of point. course, kay lisod sab kayo hatagag special treatment ni ay daghan mga higala nga mga binilanggo nga magtan-aw unya unfair ang treatment na daghay po'y magka-report. Ang media sad mo tan-aw sa sitwasyon mga higala na kinahanglang patas gyud Ang andari pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang karong adlaw gikatakdang muduaw ang mga opisyal sa BJMP gikan sa kauluhan ngadto na sa Lapu-Lapu City aron i-assess kung nakatuman ang pasilidad sa mga lagda sa bilangguan og masiguro nga way espesyal nga pagtagad ngadto kang Sara Diskaya og mga kaubanan ni ini. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karong nga buntaga mahigala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Medyo lisod ning kalakiha mahigala in the part ni Sara Diskaya. Bisan pa man tuod mahigalag makaingon ta ang uban mahigala maingon da sa taman mao man na imong gibuhat. So mao na imong madangatan. Pero sa pikas bahin pod si Sara Diskaya ron doble ang iyang kasakit. Kasakit nga pisikal gumikan mga higala kay anaa siya karon sa mabugnang bilangguan. Makakanta siya karon sa Kantas Binilanggo. Atol mahigala sa Pasko. Paskos Binilanggo niya makanta karon mga sukit paminaw dili lalim sa iyang kabahin. Ang physical nga kasakit aniya ron, labaw tanan ang emosyonal usab nga kasakit kay nagbuwag na sila karon mga panahon og detention facility mahigala ani ron kay kadtong iyang bana nga si Curly Diskaya wa man makuyog niya sa Lapu-Lapu. So kini mahigala si Sara ramay naa ang iyang mga anak sad mahigala iyang biyaan samtang tuas sa magserbisyo sa bilangguan. Og labaw sa tanan ang labing sakit usab mga kaigalaan kay ang iyang pananaw sa palibot ubay-ubay ni mga higala ang mga tao, ang mga politiko o mga kadagkuan mahigala sa nasod nga nakapahimo sa iyang construction firm pero siya ray na duot. Straight to the point. Dubling kasakit makaingon sa Diskaya mahigala, congressman ko, senador ko, nganong gibiyaan ninyo ako.
laing kasakit nga emosyonal kana mga sukid tig paminaw. Nga sa iyang tan-aw siya ra may naigo ining kalakiya hain naman tong uban. Wa naman ni kon mga higala kay kini ni ang iyahay naman ipalusot ron. Siya na lang giiduot ini mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Katanig pagtagad makaingon man sa taga angay raman sad no nga iya nang dawaton mahigala mo sa pupo siya na total nag-enjoy man sad siya na. Pero sa iyang kabahin mga kaigalaan, physically medyo problema sa karon sa bilangguan, daghang dugho dito mga kaigalaan. Gawas pa ni ana ang iyang emosyonal nga problema gumikan kay iyang mga kahigalaan, mga politiko nga siya may gisaligan kaniadto. Maayo nila mahigalang kaon-kaon, maayong kataw-katawa, maayong smile-smile, maayong biyahe-biyahe sa gawa sa nasod. O niya karon siya may nabutang sa bilangguan, ang ilang mga kaubanan tua nagpahayahay gyapon sa gawas. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutag mo ni leksyon mga kaigalaan sa mga naminaw na to karon, dinhi sa Sugbo, kumusta man? Naakay mo sunod di Diskaya dinhi sa Sugbo? Kay ang mga Sugboanon mga kaigalaan medyo ni amang gidaghang mga ghost projects, ni amang mga substandard projects, ni amay daghan mahigala nga mga flood control projects. Nga diri gibubo Sugbo 50 bilyones guni mga kaigsunan. Kadakuha ng kwartaha. Kadakuha ng kwartaha ang pangutanan dako naabay taga Sugbo nga mapariha ni Sara Diskaya. Straight to the point. Mo ni dakong pangutana. So kadtong mapariha ni Sara Diskaya makaingon na sad ta mga kaigalaan nga mirisi sad ninyo. Total inyo sa nang gibuhat, perti man hayahaya ninyo na inyong kinabuhi. Nisugot man sa mong nagpagamit mo, mo na inyong madangatan. Leksyon ni sa tanan. Once mo sud mo aning mga inaning nga klase sa negosyo, inaning nga klase sa anomalya, tanawa daan. Tanawa daan ang consequence. Tanawa daan. Kay na may katapusan ganing tanan. Straight to the Di point. man mahimo nga padayon na kaglipay-lipay, lipay-lipay lang kag taman sa ginhawa na kadaot ka sa ubang mga tao. Straight to the point. Na amang gigaba mga sukitig paminaw. Na kini karon inig-abot sa panahon inyong una-una og maayo, base ka mo ray mabilanggo sa mga Diskaya o makaeskapo ang mga politiko. Straight to the point. Mo na inyong una-una og maayo mapagamit mo dinha. Imo ganang timbang-timbang, ready ka magpagamit, aron malipay ka, lami kay kag nindot kay balay ka, lami kay kag mga pagkaon, nindot kay kag mga sakyanan, ala kalipay, pero kana dunay kinutuban. Straight to the point. Katanig pagtagad lumutaga mga higala sa atong pagbanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo ni patuman og total ban sa tanang mga matang sa gambling advertisements dinhi sa syudad. Straight to the point. Ayo sad ni mga higala no kay aron nga dili in taon advertise og maayo ng gambling. Sa laing bahin mga residente sa giisip nga danger zone dinhi sa dakbayan sa Sugbo, gitinguha nga adto ibalhin sa barangay Bukirang nga barangay sa Budlaan mga kaigsunan. Straight to the point. Mao sa di ang problema sa itong mga kaigalaan nga ibalhin kay naamos danger zone, nga ibalhin po sa bukid. Maproblema na po sa dako mga sukit tig paminaw kay tungod sa kalayo sa syudad. Ang ilang mga panarbaho di aman syudad. Mao ni ang dakong problema sad, pero mo lagi na kung dili po ka mobalhin naa po ka sa mga danger zone, delikado masagid kayo. No, tagantanig pagtagad lubutaga sa atong pabanuman usab sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan, Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop. Mao ni mahigala usa sa mga congressman nga chairman sa usa sa mga committee nga nag-investigate katong Quad Committee. Nag-investigate mahigala sa confidential funds ni Sara Duterte mga sukit tig paminaw. O nag-investigate mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang mitaliwan sa laing kalibutan niadtong Sabado sa gabi. Straight to the point. Namatay kini sa heart attack. Straight to the point. Apan bag-o lang usab kini nga ni pailawom og kidney transplant o gilauman nga makabalik na unta kini sa iyang trabaho sa ubos balay balaoranan human sa malampuson nga operasyon. Straight to the point. Apan wa gyud magsilbi in taon mga sukit tig paminaw. So ato ni pagtagad karon nga buntaga. Kini mo ipagpakita mahigala nga kining kamatayon usa ka equalizer. Nga bisan unsa pa mga higala nimo kagamhanan ining kalibutana, doon na gyoy katapusan. O kanang kamatayon equalizer kana. Why dato, why pobre, why gamhanan, why dili gamhanan, naay ranggo, why ranggo. Ang tanan mo padung dito, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So Romeo Acop, usa sa mga congressmen, nga sikat mga higala usab kini nga congressman. Congressman, sikat nga congressman kay usa sa mga congressmen nga nag-investigate mahigala ni Sara Duterte apan karon ni taliwan sa laing kalibutan mga higala. Gumikan sa heart attack, so di niyo matag-an mga sukit tig paminaw ang kinabuhi sa tao.
Straight to the Katalig point. pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa pikas bahin patayng lawas ni kanhi DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral nabalik na ngadto sa pamilya kagahapon sa kadlawon. point. Straight to the point. Dunay footage usab karon gikan sa dashcam sa usa ka sakyanan nga nagpakita nga si Yusek Cabral naglingkod sa road concrete barrier kilid sa pangpang sa may Cannon Road. Straight to the point. Kapulisan nitutok karon sa pagsusi o pagsecure sa mga ebidensya nga posibleng makatabang sa investigasyon bahin sa kamatayon ni Cabral. Straight to the point. Kinahanglan gyud ang imbestigaron mga sukit ng paminaw kay sa ako nang giingon. Unang pangutana si Cabral ba gyud to? Dako ng pangutana. Ikaduha, kung ibutan ta lang si Cabral to, ang sunod nga pangutana diha, unsa may namatyan? Ang autopsy result kay gi-autopsy man mahigala tingali og tungod mga kaigalaan sa claimors publiko. Matod pa ang resulta tungod ba gyud namatay gumikan sa pagkatagak. Ang pangutana na ron, naunsa nga sirkumstansya nganong natagak? Maumanay namatyan. Natagak ba kay nag-suicide? Natagak ba kay gitukmod? O natagak ba kay naligas ang tiil na aksidente lamang? Straight to the point. Ato ni hatagak pagtagan lumutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Kongresista Leonardo Liviste ni pahibaw nga duna kini gihuptan nga mga dokumento nga nagdetalye kabahin sa giingong proponents sa multi-bilyones pesos nga budget insertion sod sa DPWH. Straight to the point. At Gus Cabral mahigla mo 'toy pinakadaghang nahibaw-an gyud anang mga insertions diha. Siya man mga kailaan mo'y in charge diha. Labi na mga sukit ng paminaw sa mga allocables ug non-allocables. Mao to mahigalay bright girl diha manghigala sa DPWH. Pero unsaon taman nasyak man ang nasod nga namatay magkalit. Naunsa ka tong kamatayuna mga sukit ng paminaw kung tinuod man gani nga namatay. Straight to the point. Karon si Liviste may gala, Congressman Liviste miingon nga naa say mga dokumento kay napasahan siya matud pa ni Cabral sa dihang buhi pa. Straight to the point. Ang mga dokumento gikan mismo ni Undersecretary Kathy Cabral nga gihatag ngadto kaniya matud pa niya. Subay usab sa mando ni DPWH Secretary Vince Dizon. Straight to the point. Ang pangutana ron mahigala kay ingon si Liviste iyang paabuton ang go signal sa DPWH kung okay ba sila mga kaigalaan nga i-release kini ni Leandro Liviste kining mao mga higalang mga dokumento. Straight to the Katanig point. pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pang mga eskwitanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.